Kung makakita ta Ginoo, unsa may mahitabo nato, malipay maguol. Pag mata ninyo rong buntag, nakakita mo Ginoo, pasabot, nalipay mo. Nalipay mong gatanaw sa inyong kuyog sa balay. Hindi naman mumutingog. Nalipay mo nga, nakakita mo sa pari ron. Nalipay mo nga, napatay palitonong slat. Wasad. Mga igsoon, ang Ginoo is everywhere. Ang Ginoo naa sa tanang lugar. Matud paganian ang atong kanta nga Yahweh, Yahweh, I know you are near. Bisan pa kuno didto sa kinatumyan sa panganod, kinahilad man sa dagat, naa diha ang Ginoo. Mao nay atong claim. Kay mao sa ginay kamatuoran, way lugar nga way Ginoo. Dinhis kalibutan, o na ang yuta puno sa himaya sa Ginoo. Kay naaman siya tanan. Ang problema lang nato, di ta kakita niya. Maglisod tag kakita. Sige, lingi ako na imong tupad. Lingi ba? Nakakita ka Ginoo siyang naong? Nya, naada yun. Kinahanglan pag kita bitaw nga kanang milagruhan. Ang ato da yung isulti, Pader, gimilagruhan ko. Nganong gimilagruhan? Kita jud ko ni Lord. Kita jud ko sa Black Nazarene. Kita jud ko sa mga santos. Di na milagro eh. Kinahanglan yun nga makakita ta. Nga naman, it's a failure kung di kakakita sa Ginoo nga naa sa tanang lugar. Dito sa presuhan na Ginoo dito. Dito sa mga prostitutes na Ginoo. Kanang mga adik na Ginoo. Na ang Ginoo diha oy. Ito umugwa. Kanang mga kawatan na dihang Ginoo. Kana rong gagubat sa Russia o sa Ukraine to ang Ginoo dito. Gyapon. Wa lang makit-e. Nya kay wa man makit-e, wa sad paminawa. Nya kay wa man paminawa, wa mulihok ang iyang gahom. Kanang mga masakiton na stage 4 na ang cancer, naanay Ginoo. Oy gatupad pagay nila. Maubitan na ini maghilog, patay dayon. Nga naman. May Ginoo. Siya may nagbuot sa tanan. Ikaw niya kanawa mahilogi pa dir. Patay gyapon. Kay naa mang Ginoo sa didto. Kanang mag-drive kas imong sakyanan, motor, bisikleta, imong SUV, na Ginoo diha. Diha sa imong pitaka na Ginoo. Niya unsa may gisultis Ginoo. Palit og slat na unsa kasimple ana. Pero ang imong nakita sa imong kwarta mao ang imong kaugalingon. Ang imong kwarta sige ra ginang para sa imong kaugalingon. Mao ra gyud na. Ug gani usahay ang imong kwarta mura nagmaoy manluluwas, maunay Ginoo. Mao na nay kuyaw diha. Nakaron unsa may mga buluhaton aron makakita ta Ginoo. Unsa may atong buhaton? Sama ni Maria Magdalena, sama sa mga santos, dunay pipila ka mga requirements nga atong buhaton. Una, si Maria Magdalena, unsa man? Mitugot ni Hesus nakuhaon ang mga yawa diha kaniya. Mitugot siya. Iyang gisurrender ang iyang kaugalingon ngadto ni Hesus. Mauna nga gikuhaan siya ni Hesus, gipapahawaan ni Hesus og 7 kayawa. Si Maria. Kanang 7, kanang kada yawa makahatag na nato og multiple evils. Usa lang kayawa. Gani og sudlan lang tag usa kayawa, hapit tanang kabuang sa kalibutan ato nang mabuhat. Pagkamarites, pagkahimakakon, pagkamapahimuslanon, pagkadawo, pagkamasinahon, puna na sa glaing yawa, daghan na kayo.
mga sala anak. Si Maria, 7 ka mga yawa ang gipapahawa ni Jesus. Sa dihang ni hawa na ang yawa ni Maria Magdalena, ang sa iyang gibuhat, giusab niya ang iyang kinabuhi. Gipahaom niya sa gusto ni Jesus. Pasabot, kay gikuha naman imong yawa gikanako, ikanay magbuot nako. Kay kanay manggong yawa, basta musod ni nato, iyatang tintalon nga mahimotang saman, self-centered o selfish. Pero inigsud sa Ginoo, himuon day taniyang selfless. Kanang wa na tay pagmahal sa atong kaugalingon, ang atong pagmahal tuan na sa Ginoo o sa atong isig katao. No, nang ingos Kristo mo, sunod gani kanako, kalimti ginang imong kaugalingon. Di ba? Lingi ay mong tupad. Unsa man ka, selfless o selfish. Sige na. Pangutan selfless ka or selfish? Nya mo tubag sa, of course, selfless. Siya nipalit na kagslat. Kay og magsikot ayaw sad kay kuwang man ni akong kwarta. Selfish ka. Sige ka gunahuna na imong kaugalingon. Natanawa si Maria sa iyang pagka-selfless. Unsa may nahitabo? Wa siya mahadlok. Ang uban nanago dito sa ilang puloy-anan. Si Maria nag-standby dito sa lubnganan na ang mga sundao. Wa siya mahadlok basig isunod kog patay ani basin og ripon ko dinhi. Kay wa pa biya to siya. Wa siya mahadlok. Gasigi siya dito barog nangita o Ginoo. Siyunan ka na. Grabihan, no? Kamo, mangita mo Ginoo nga di gyud ka ulis inyo kay mangita Ginoo. Ngitag kwarta. Walag biyaan ang balay. Mo-abroad ko, biyaan ko ng akong mga anak. Bahala na ng akong pamilya kay para nis among kaugmaon, para nis among kaluwasan. Di ko musimba kay sayang sa oras. Kulitahan pa ta ng pari diha. Sigbaligyan ng slat. Ana, no? Pero naagi kay Ginoo na mausap imong kinabuhi. Muna niingon diri si San Pablo sa atong sa unang pagbasa, second letter to the Corinthians. Niingon siya, busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na o miabot na ang bag-o. Bitan ng kanang mga tao nga mo claim ako Father musunod na gyud ko sa Ginoo. Nya nganong blan pa man kay na imong buhok. Ay ayun sa Father, lain man sa tan-awon Father God nga kanang murtag tiguang kay tanan. Hilom da. Musunod ka sa Ginoo. Sunda og unsa iyang kabubuton ay paghimo-himo dag imong kabubuton. Nganong imong kilay kiskisan pa man baga pa man kay na imong badlis may pagkakurte di pay pakapinring pinaana. Ginoo day gasulti ana di ay. Diya bitan namatay naman to siya. Itom jud kay buhok pero hibaw jud ko nga katong pagkakita namo sa Legion of Mary, hibaw jud kung hapit na to siya mo 80, mga 70 na ba? Nako ako gani nga 30 pa kapin. Aw pa 20 pa gani kapin na may tagsa ka buhok puti. Kani siya ito man kay buhok pero hinay naman mulakaw. Mabay ba? Niya ako na may na presidente sa Legion of Mary sa una pa dili pa ko seminarista, dili pa kay ko pare, presidente pa ko sa Legion of Mary. Ako na silang giingnan sa kanibang Curia na mo sa Guadalupe. Nako kita ba Legion of Mary kinahanglan hastang atong appearance liwat ni Maria kanabang matuman ang pagbuot sa Ginoo nganong magpakolor mo sa inyong buhok. Nga primero ato dito siya mo tan-aw nga ris atubangan magtakilid ba ato magtan-aw sa bintana murag tagwa kauyon nga ako moy gasig sulti dito murag ana ba hilom diyan.
Sige kina kong storya kay magsige magisiyag atin nahibong lang ko nga dangtag hapit o sa katuig nibalik siya sa among meeting, monthly meeting, purti namang yung puti as buhok. Ngano man na sister siya na akong gipatangtang tong akong tina pader, tina man to pader, nakasabot nagipos imong gisulti siya anindot na kay siyang buhok purti puti murag lano to nakunindot man di kay kag buhok wa na nimo gipatina og puti siya wa gipatangtang lang to nako katong itom nako mao ba nindot di ay so at least nausab siya di matay siya nga nausab kamo saban nausab mo sige man gyud mong simba din di na magyaw-yaw dito sa inyong balay bag-o na ang inyong batasan kaning nagwali bag-o na ning batasan ingon ka wagi ka mausap pa din maurag na imong style mo na unang ikaduhang buhaton mausab ta ipahaom nato sa Ginoo ikatulo kinahanglan nga mangandoy ta Ginoo tugutan nato ang atong inner self ang kinahilagman sa atong kaugalingon nga maoy atong sundon ang atong kalag mo na ang atong tubag sa Salmo ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios di ta magsigig sunod sa kauhaw sa atong lawas kay kini atong lawas kinitong flesh di gid ni mangita Ginoo ang pangitaon ani kwarta pagkaon kalipay aligre di ni ganahan maghilak di ni ganahan nga masakitan di ni ganahan nga mapubre pero ang atong kalag kun unsa may kinahanglang buhaton aron makita ang Ginoo matagamtam ang Ginoo iya gid nang pangitaon muna si Saint Francis of Assisi nangita og kakabos kay kahibaw siya ang Ginoo tuas mga kabos si Mother Teresa of Calcutta nangita sa mga poorest of the poor apil na tong na nagipangod ang lawas gahigda skilid karsada iyang giatiman kay kahibaw siya Jesus is in the poorest of the poor wa diri sa mga billionaires wa diri sa mga powerful nga mga tao kay kanang mga billionaires o mga powerful kasagaran ana nila tiguba na sa atong pagtuo ug ang atong kalag matagbaw tinudan na gina tagbawon ta sa Ginoo sama sad ni Venerable Chufilo Kamomot nga nangita gid siya Ginoo dili sa kahamugaway sa kinabuhi gani sa kalisod sa kinabuhi ug nahimo siyang santo suod kay Ginoo tungod niining iyang kinaiya ang atong kalag kun matagbaw na sa Ginoo wala ka nang hahanapin pa muna nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya muadto ko sa akong amahan ug inyong amahan sinan ka ng pagkasultiha akong amahan ug inyong amahan sa akong gingharian ug inyo sang gingharian kay anak man tas Ginoo pero kinsa ra may makaadto didto ang iyang mga gitawag og mga disipulo followers nag-usab sa kaugalingon nagsigig pangita sa iyang presensya so mo ni nautunta nga makit-an nato ang Ginoo kanunay di na gid ta magmahay nya kung makit-an nato wala ka nang hahanapin pa kana bitang mangita ta Ginoo no mura sa tag kana bang ani ba yan aning kandila ba kani gasiga man pagdag kandila nga naay pabilo nya iana diha unsa may mahitabo musiga no kay naman siya kayo ana kana bitang daghan kayo mo anhi dinhi kay magpa-picture nako ngano magsige magpa-picture nako ana sa ma-feel magud namo pa dir nga naa kay Ginoo mo ana ko sa kong kaugalingon Jesus Ginoo ko ana ngano man kay ako'y pakuanon purti pon dako ag kuwang may mura mag-absent ang Ginoo mura daghan pa kay kog buhatonon aron ko makasinati og Ginoo pero sa kani di ay sigig pamaligya ag slat
og sige atiman aning atong parokya, murag nasindihan sad ko sa Ginoo. Anang daghang kay magpa-picture. Naagoy daghang magmahay nga moanhi dinhi kay wa ko dire. Kay nabiya sa koy mga imbitasyon, wa biya ko magpundo. No, nabitang mo announce ko nga kamong mga dili taga parokya nya moanhi mo dinhi kay makikita mo nako. Labi na gyud magpa-picture. Ano palitig slot. Tawagi usa ang atong opisina kaning atong mga contact persons, tawagi usa kung niya bakos parokya kay kun wa gani wa ko dinhi sayang sad gikan ka sa laing lugar, napagigikan sa laing nasod, ana kanang sayang ba. Ako sayangan sad ko. May sa don tao mutawag mo daan nya pakig-arrange og schedule kung makaya lang gyud. Pero hapit-hapit lang, okay ra sad. Pero nasa usay makataghap ana no. Ako sad malipay pud ko magkita ta labi na ninyong mga diehard na nagsuporta sa atong mga project sa simbahan. So salamat kaayo sa inyong pagsigig anhi. Wa ko moingon nga na ako'y Ginoong daghan, pero sa sige natong paningkamot para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katawhan, di gid ta makalikay magdilaab sad ta sa kainit o kahayag. Muna kamo mga asawa, sige mo simba, kanang inyong bana makakita na Ginoo diha ninyo. Labi na gyud og di na mo magyaw-yaw kay liwat na mo sa Ginoo. Kamo sang mga bana, magsige mo simba, sige rosaryo, makakita ginag Ginoo ang inyong mga asawa, labi na di na mo magsigig panugal, di na magsigig inom. Di ba? Inana kay mausab man lagi ta. Lisod man kay di ta mausab. Mga anak, sige mo simba, rosaryo, study, di na magsigig duwa ng cellphone. Kakita ginang inyong mga ginikanan o Ginoo, makapanghupaw guna, ay praise the Lord, salamat taon Ginoo ni sayo nagyog katog na ang cellphone gibutang na las daplin kini sayog katog matasag sayo ala nang limpyo na, ay Ginoo in taon kabuutan na sa akong anak. So muhilak na usahay kalipay ang ginikanan, pero di na gani hapit matog, sige lang yung anas cellphone, makaingong ginang ginikanan, Ginoo in taon patya na lang tingali ni siya kay mura maghapit na ni mamatay sa radiation sa cellphone. Dalian na lanig patay magmahay-mahay ba. Sige manindog na ta.